Ang istorya sa kamatayon ni Juan ug sa iyang kasakit didto sa prisuhan murag makapa subo nato, apan kung ato gini siyang susihon og maayo, mao gid ni ang mahimong tuburan sa atong kalipay. Malipay ba mo prisuhon mo? Dili. Malipay mo putlan mo sa liog? Dili. Ah, mga yawanon mo. Kinsa man dinhi ang malipay nga prisuhon? Kinsa may malipay nga putlan ang liog? Putlan sa liog. Wa, no? Ah, pulos pa gyud ta, mga yawanon. Apil na ning nagwali. Ug mao ni ang dinhi sa kalibutan. Daghan kay nato nga membro sa batasan sa yawa kaysa batasan sa Ginoo. Unya, kanira bang yawa, magsige ni siyang tudlo nato nga kita gyud maoy in control. O mao na iyang gibuhat ni Herodes ug ni Herodias, they are in control. Ikaduha, nga kita gyud maoy magdesisyon. Kita ang authority. Mao na nga bisag asawa pa sa iyang igsuon si Herodias, si Herodias pod asawa pod sa ang iyang bana, igsuon pong Herodes, nagpuyo sila. Kami mo'y magbuot. Kami mo'y magkontrol. Isa, na ay may kasigig yaw-yaw, kanangan laghuan. Sige, nag-ingon nga sayop ni atong gibuhat. Isa, ipapriso. Papriso. Napriso na. Awa pa gyud makontento kay sige ra man gyapog sulti si Juan dito sod sa prisuhan. Putlan bitas liog da. Hilom lagi. Mao ra man sa nakaron. Nanglitan, sige kong ingon ninyo, ay na mong pangural ana inyong balay sa saba, asa din pare ay putlan tan lang kanis dila. Wa pa'y nakaingon ninyo ana. Ayaw mo pag puyo-puyo, ayaw mo pag sigpuyo-puyo kay maimpierno mo sa hasol ni pare ay. Ay mo pagtipon diha, babay og babay. Magsige ra ba mog simba? Magsige sa mog tipon, laki og laki, gasigig sex. Unya manimba ra ba? Ningon sad mo ha, nagiuban niya, misa mga gani. Unya, ato na lang ginang paundayunan. Dili. Nya nganong ingon man kong malipay ta tungod kay ni gihatagan og kining gitawag konkreto, konkreto nga prueba ni Juan nga pwede ra gid ay tagmuagi aning kalibutana sa kanang sana kana bang dalan nga gikahadlukan, dalan nga gikahadlukan sa katawhan, ang dalan sa kasakit, ang dalan sa martiryo. Nya si kani si Juan nga magbubunyag, gitawag ni siya sa in English og the forerunner of the Messiah. Si Jesus iya man ang igagaw kay si Maria og si Elizabeth man nag-agaw man. So igagaw niya si Jesus, nya maguwang siya og kaning 6 ka buwan, kay 6 naman to kabuwan mabdos si Elizabeth, una pa na mabdos si Maria. Gitawag siya forerunner. Unsa may binisayaan ng forerunner? Four ba? Four, F O R E nya runner. Ang four, four head, nag-una nga oh, gitawag tong agtang pero nag-una ni siya, unahan sa ulo. Og forerunner sa ato pa, nag-una siya dagan ni Kristo. So siya mao'y nag-andam sa agianan sa Ginoo. Nag-una siya ba? Nya unsa man ni siya iyang giandam? Nga ang agianan dai dinhi sa kalibutan nga atong subayon nga mao si Kristo, who is the way, the truth and the life. Ang iya di ay way dinhi sa kalibutan padung ngadto sa langit mao di ay ang kasakit ug ang kamatayon. Kay diha man siya niagig una si Juan. So gikas pagkatao, gauna siya 6 months. Sa pagsangyaw, nag-una pod siya og taas-taas ni Jesus. Kay 30 anyos naman to si Jesus nagsugod og sangyaw. Si Juan, batanon pa, dito naman siya gapuyo sa disyerto, sige naman siya sangyaw. So, birth, preaching, Passion and death. Gauna siya ani. Nya mao ni ang dalan nga atong subayon. Kinsa may musubay ani? Dili na ang nag-una ni Jesus kay si John the Baptist ra may gauna. Kita, unsa may tawag nato? Gitawag mo tag mga Kristiyanos. Unsa man ang mga Kristiyanos? Wa mag-una, nagsunod ni Jesus. Kamo, ganahan mong musunod ni Jesus? Ganahan. Uy, kusga oy. Ganahan. Si Juan, nag-una ni Jesus. Si Jesus, kay gianda man ni Juan, mura ba siya og sa kaning kani bitang maghimog karsada ning mga duros, unsa man ay mag-una? Unsa man ay mag-una nga to? Bulldozer o grader? Ah, sa di mo kibaw di, o makibaw ano. Sa akong paminaw, murag mag-una ng bulldozer kay siya man ay mo arangkada ngadto niya. Ang grader mo grade sa yuta ba, mo ano to'y muhatag measurement na awahi to siya. Nya magsunod dayon ang mga pison, ang pison ba, awahi na tong pison. So si Juan maoy bulldozer, si Kristo maoy grader, kita maoy pison. Wa gyapon mo musugot ana. Sakto ba ding akong analysis? Nya asa man musubay ang grader? Antos giagias bulldozer ang ang maghimo siya iyang kaugalingong daan. Nya asa man magsunod ang pison? Ang ang magadto siya mag-agis kanal, ari siya giagian sa grader. Nya sunod dayon mga sakyanan. Oh, ana kaninang mag nya, SUV, ana tahor na kestanan ba? SUV, nga Fortuner, inubas pare, ana ana moagi na diha. Nya inig untol-untol sa wa man ni mapison oy. Ana sa ato pa ang pison wa makatarong ana. Kuha mo nakaron, gitarong ginaghimo ni John the Baptist ang agianan ni Kristo. Pag-abot na ni Kristo, gibutangan na niya grade, gigrader na niya. Unsa man duna nay mga balaod, unsaon pag-antos, unsaon pagpakamatay. Matud pa ni Kristo, unsaon man pag-antos? Pag-antos nga malipayon. Take up your cross joyfully. Ana. Nya unsaon man pagpakamatay? Lay down your life for your beloved. Sa ato pa di ay si San Juan Bautista way gisulting pulong nganong nagpakamatay siya. Si Kristo kay mao na may grader, doon na ni siya gisulti. Nagpakamatay di si Juan tungod kay nahigugma siya ni Herodes ug ni Herodias. Mao bitaw ang iyang gisigihag ingon nga hunungan ang inyong pagpakasala kay namiligro mo ana. Nya ako ning di ko mohunong og sulti ani kay nahigugma ko ninyo. Ug mao nang pag-abot nas panahon nga niingon si kaning Herodias nga putlis liog, aw si Herodes di ay putlis liog si Juan, isod sa plato, wa gid balibad si Juan kay matod pa ni Kristo, gi gi-translate na ni Kristo into lang words, lay down your life for your beloved. There is no greater love than to lay down your life for your beloved. Nga napagisigi pangsulti, love your enemies. O, si Kristo na, kay grader man siya. Karon kitang kasunod. Ganahan na taning maminaw. Kamong mga asawa, ganahan na mong magpakamatay para sa inyong bana. Mga ginikanan, ganahan na mong mag-antos sa inyong mga anak. Og paantoson mo sa inyong mga anak, moingon na mo, ah, mao na ni ay, mao na ni ang daan padong sa langit. Nya igabot sa imong banab, tamparoson kag maayo ikaw. Kani mao na gini makapasantos kay mao naman ni giagian ni Juan, gipaantos, nya gikulata, labaw na si Jesus, gipaantos, gikulata, ana di malipay na ta kay gasunod man tas ilang dalan. Mo nang gi-celebrate ni nato. Ingka, "Father, huyang gyud kay ko, Father. Di jud ko kahimo ana, Father. I am weak." Na matod pa sa atong unang pagbasa, gipili sa Ginoo ang mga mahuyang aron lig-onon. Sige, weak tang tanan. Ngano man di ay, ang ako ding gisakyan nga Innova, makahimo din na siya pagbungkag sa dan sa mas bulldozer. Oy, didto lang sa akong gimisahang kapilya, natumbahan las motor na, dako kay glumping ay. Gipangyuan na mig 15 mil sa mo trabaho ana para matarong. Perting huyanga in taon anang sakyanana. Mina ko madarag huypon, lumping. Huyang oy. So nang kay natumbahan las motor, nalumping na, bulldozer, matumbahas motor. Ang motor mo'y lumping. Lig-on mang bulldozer. Amaw na, ingos Kristo, pilion akong mahuyang aron malig-on. Ang mulig-on ana, mao ang gahom, grasya ni Kristo. Mao na siya. Ang iya lang gusto, subay lang. Ay lang pagsigreklamo. Kung kulatahon gani ka, dawat lang. Ikaw niya, sakit man, antosa lang. Lipayon ra niya kana. Isa, unya, mamatay ko, ah, kamatay lang. Kay buhion ra man ka ni Kristo. Mo nang ningon si Kristo, kinsa tong namatay uban kanako, mabanhaw sad uban kanako. Ikaw day mobanhaw nimo, dili oy. Ang mobanhaw nimo mao ang tinuod nga kinabuhi, mao ang tinuod nga pagkabanhaw, mao ang tinuod nga tag-iyas kinabuhi nga mao si Jesus. Nya nganong magsige pa man tag panalipod ani atong kinabuhi dinhi? Ayaw na. Ay na panalipod. Ang panalipdi hinuon nga dili ta maliwat sa yawa. Dili ta mahimong sumusunod sa dalan sa yawa padung sa impyerno. Unsa may daan padung sa impyerno? Matud pa ni Kristo, lapad og sayon. Dili lisod og sigpit. Sa ato pa, dili kasakit ang daan padung sa impyerno. Unsa man? Kalipay, kahayahay, kalami. Mga tanawa, hain magsugod ang tanang mga sala, naagis lipay-lipay, hayahay, nya lami. Nganong madisgrasya maron ang mga babaeng batanon nga way kasal, matur matukhangan man sa mga uyab kay magsige maglipay-lipay. Data dito, sakay ko sa imong motor, lipay jud kayo. Ako sa una, lipay man sad ko kana makakupot ko sa kamot sa akong uyab, lipay oy. Nya karon kay di naman kupot sa kamot, kupot na mas hawak kay pasakyon mas motor, nya ipa jing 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 sag maayos kaning gadaha nga uyab, ala kupot sa gyud babae, gaigwad ng lubot, unya wa ra bay tabon, short ra bang mubo kayo. Kay lipay lagi kayo, lipay. Kaon kita, inom kita. Ah, sayaw bitang anak ni Herodias, porti niyang lipaya, tungod siyang kalipay, gipatay niya si Juan. So kanang kalipay, peligro kay na. Karon nalipay ra ba kung daghang ni donate nato dinhi? Lipay kay kung naay mo contribute nato. Kamo di mo malipay. Ah, sunan gana ang ato rong nahalin nga slot sa tag 5,000 ning abot nag 220. Ah, di mo lipay. 220 na, hapit ta makatunga. Basig karong hapon, karong gabi eh, wa na, 300 na na. Lipay kayo. Pero hain man dapita dinhi ang Diyos nun nga kalipay. Tungod kay nagpakita kining mga tawhana nga midonate nato nga nag-antos sila aron malipay ang isig katao. Pulos na taron nag-antos tanan. Naa gani ni donate dinhi, "Father, ako gining katapusan na kwarta ako ning ihatag para sa Ginoo kay na lipay kay ko, Father, nga nakadungog ko sa imong mga wali nga nakapabuhi og balik sa ako rong grabing kabugat nga gibati. Naratol na kog maayos kinabuhi, pero tungod sa imong misa, tungod sa imong wali, nabuhi kog balik. Father, ako ning ihatag ang katapusan na kong kwarta." Sa ako sa unahuna, balikan gyud ka sa imong kasakit. Pero nabalikan ba siya sa kasakit? Wa, naa hinuoy ni testimonya nako. "Father, nahinumdom ka atong June, mihatag ko nimo aning kantidara?" Nako, "Oh." Isa, "Karon pa diyan muhatag ko nimo doble pa kay gipilo-pilo sa Ginoo ang akong grasya." Sayunan ka ana. Bago pa na kong nabasa iyang message, nihatag siya og $100 ni atong June, panahon sa sugod sa atong pagpangayo og mga donations. Wa siya hapit trabaho, wa siya hapit kwarta. Karon nihatag na sad siya og $550. Kay nadoble ang iyang mga grasya. Nga dili mo ganahan ana. Aw, patay mo. Mao na ang kamatayon, kalipay di ay kung kuyog ta ni Juan og ni Jesus. Ang kasakit, ang mga pag-antos dinis kalibutan, Kalipay o kalinaw di ay kung kuyog nato si Juan og si Jesus. In short, kung kuyog nato si Juan og si Jesus, panahon sa kasakit or panahon sa kalipay, wa nay kalainan. Ang tanan malipayon. The Lord is my shepherd, according to Psalm 23. There is nothing I shall want. Ah, nindota, no? Sige, manindog na ta, mga patyonon.